Sa Lapu-Lapu City, mga bago na piling barangay kapitan, chairperson sa Committee on Peace and Order ug iski chairman Gipaubos sa kinalit nga drug test. Si Loan Merondina sa report. Kay pulos mga bag-o ang sagad sa mga napiling barangay kapitan ug SK chairman sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gitinguha usab sa close-up kon City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention nga ma-revitalize o mapalig-on pagbalik ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kaganiha, gitigom sila sa close-up o gipasabot sa taha sa BADAC sa matag barangay. Dili tanan ang mitambong. Sa 90 ka mga barangay officials nga gidapit, 23 kanila ang absent, samtang ang uban nagpadalang og mga representante. At least dili na to makita nga how sincere our barangay officials after they assume and after being elected sa ilang katawan nga ilang gipang-serbisyuhan. Human sa tigom, gipaubos sila sa kinalit nga drug test. Sa Lapu-Lapu City, unom na ka mga barangay ang gideklarar nga drug cleared sa Regional Oversight Committee. Kini naglakip sa Barangay Tinggo, Kauoy, Tungasan, Baring, Sabang ug Suba, Basbas. Samtang nagpabiling drug-free usab ang isla sa Kauhagan sukad niadtong 2019. Wa gyud sila documentation nga gipang-attach. Not because wa sila BADAC, naa sila BADAC, pero ang ilang performance, ilang mga activities, ipahigayon very less, wa kayo. Apan duha usab ka mga barangay ang nahagbong sa gipahigayong audit sa Regional Oversight Committee. Will be charged with grave misconduct. No, at the same time, they will be facing a disciplinary action, no, sanction under the local government code. Apan unsay mahitabo kung magpositibo sa initial drug test ug sa confirmatory test ang usa ka elected official. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.